Hi guys, may gabi So si Mimi nakapanghimasa na. Nag-study na si Mimi guys. Pero wala pa na siya nakapanihapon. Nami dali sa Pikas kwarto. Nag-study siya. Ayaw ina na ah. Ayaw sikit ya. Mana ah. I-distance siya gamay. Ayaw sikit na ng unga gamay. Study na siya guys. Baga kayo yung kuan guys oh. Tama ni sa 20 kadlaw niya nga summer. Di man tani mahurot da. Huruton gid ni siya. Pwede pa ini. Ya pa daw. Huruton gid na siya cancer. Halo ka daw ka lang ni. Di ba? 100 pa ne? Nag-treat si Alan og bulad guys. Magbulad ni magbulad. Isiga? Ha? Siga di ay. Guys. Hello guys. Muna ko assignment. May assignment guys. Dali ra kaayo guys. Manok hang dali ra kay siya nakuban guys. Agoy nahulog. Kuwasa din. Nahulog din. Prefer to sa itong panihapin guys. So, gabiin na guys. Alingasak ng mga manok na eh. Sige, tugbin na ng mga plato. Agad-agad ka na tsumba. Pangarin sa inyo guys. Kaya nga tumba guys. Pansit kanton to guys. May ari gunting na ni me. O anan, hana ng gunting. Ang daw ni gunting. Ako dahil gunting na ni humok mandi ay. Gusto ka gahe? Ado na kagahit. Gusto lagi ka gahe? Gusto lagi ka gahe? Gusto ko humok. Ay, kita. Hindi siya halang guys. Hello guys. Mana ko na kuhan sa nga kuhan guys ang assignment mga orasan. Diba Naida? Yung gusto naman gikan sa bata pag assignment. Itong naman. Igutom ang bata nga nag-assignment. Sukat na. Ready na among panihapon guys. Bulad og pansit kanton ang among sudan. Suka na. Pansit kanton na pilihalang. Sige na, pray na mi. Pray na tayo. Father, the Son, Spirit, bless us, O Lord, and Pray mi. Sige na. Amen. Nakapi ka? Mainit ka. Wala sa ko nakainit. Sibog dito tatay mi. Wala ko nakainit day guys. Nakainit og tubig guys. Paghinay bing. Manapon dong. Mami kaya masudan guys. Mami kaya masudan guys. Saya masudan di ay. Pagingkod mi. Pagingkod ba? Wala ba to? Wala ka. Tignan mo.
Lumot. Lumot. Kani mo, unsa man kami walon ka to? Walon mo ka. Bangga sila, bangga. Mangga kayo. Pag hindi naman insan. Salah ko to. Against the light. Nagulay mo dong? Hmm? Ani hapon sa tanan. Hmm. Pagtarong mi, Bayo ko. pabo. Bahin ito ko, siko mong tatay. Bahin pre ko. Sibog diri din. Kanta guys, manhapon na tanan. Pagkakansan. Ito ba sila dito? Kebetulan. Tani? Nara, Ah. Wala, magiging mapapayag ka ganyan. ha? Kapag book. Ay, kurot na sa tulo kabuk. Mura mo sa... Nice. Ano, te? Hmm? Yan lang. Bila sa sujud na ino. Di mahalang Ako kasi niya. Hmm? Ako ino kasi sujud. Diyos? Na naman? Ilan lagi? 12. Well, Hmm. ay. Di ba na mahal? Kung kwarto 20. Hmm. Tipon kan di tangannya. Daus ko. Ini tulis na. Ito na ko tulis. Jadi sama kena daus ya. Kaya sa kung natin. Ako dito sir pero spitong mo dali. Kasi mit mga ta. Oh, dito sir. Nung sakal. Nako ko helmet. Bakla na ya. Daus ka. Asko. Tangan ko yung mukha deh. Sige. Terus. Tao. Asa ka nakapabilian? Saka, hindi sungguh kasi po, makuha ko na. Sige. Palimukan. Aman napit ang kuam. Sipod ka. Susunod. Basta ang anak ko siya yung import kay bilyan man. Ikaw na hapon? Ano tintang? Apa sila ito na tanggong? Motor mo sila. Ilagaw. Nya. Jadi kita tahu pag nakaiwas sa dami. May paghawa sa nila. Ayun, wala checkpoint ka man eleksyon. Wala na. Ay, naku na eh. Ipon niya po sa
Alam yung bulat guys. Nakrispihan ka. Ne! Oh, Ayaw lagi pag wala ko. sakit sa Pinoy gibinlan pag itulo. Ano? Dagan bahaw guys. Bahon ka og mabahaw lang. Nagbahaw eh. Maraming panihapon guys. Hi guys, good morning. Mamahog tagbaboy kay mag-eskwela na ko karon. Ano siya po guys. Agoy. Parang matas mimi. Ako to po si Mimi guys. Okay. Ito na. Mi. Mi. Mimi. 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 Morning. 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 Nag-school na to. Bakit na? Ha? Teacher. Sige na. Bakit na? Na, maligo ka ha. Morning guys. Among Mimi guys. Okay. Okay. Balik mo higda. Mansa di ka? Mansa ka? Okay. Balik ko higda mong Mimi guys oh. Balik ko higda mong Mimi guys oh. Ako na eh. Uy. Makaon pa ta oy. Sige na, amahaw pa ta. Sit na po na. Ano oras? Late na daw siya. Size pa oh. Sige na. Sige na. Huy. Adi na tama eskwela di. Bakod na lagi. Palanay-lanay pa maging na siya di oy. Bakod na. Palanay-lanay pa man si Mimi guys. Tubig. Magkapita guys.
ko nang parang masuga ang ngit-ngit in squirt to. Mga pita, mga pin. Wait. Naram chinilas oh. Sige na. Sige na kay mag-adto na din ta. Uy. Mga pita guys. Si Alan. Kapira mo na si Alan yung himagikan. Aglaw na siya pamahaw. Paniudtong. Agay. O pa na ako na rin sa hugasan. Mga hinugasan na nila ako gabi. Agoy. Mga pizza, mga pin. Balo na niya alam. Ewan ako gawas. Gabi ewan ako nahugasan bagapin. Kapita guys. Mga pira pa guys. Mga pirami guys. Si Mimi, mamahaw si Mimi. Ako pa mamahaw siya. Ako mga pira ko ako. Ako nagsayo ko pag mata. Ngayon nag-study ko sa among leksyon. Ako nagsayo nagpapa. Amin na di ka ito ni Pusan kay mamahaw na din ta. Tao na din ka. Study mandanik ko. Nag-study ka gabi ini ay. Study daw si Mimi gabi guys. Studying Mimi gabi guys. Kapoy na lamesa ding. Cuma nak migas. Migas man hawa kina migas oh. Migas man to eh. Kabisita guys basta tingklase. Tingklase. Mamay ang bisita. Samot kidug tingklase. Regular nga klase. Mamay ang bisita na. Amo ko sad salangaw kay nanay kanon na sa mga tubangan. No, dugay dito konton. Sa diik ka pagkaon lagi kay udto dugay kay kuan. Dugay pangawas alas 11 na biga. Alas 11 ba tayo may panggawas? Sa'yo mo kayo may panggawas. Gariak maginis Mimi oy. Igna pa si teacher dito. Buto magkama teacher deh. Butan yung teacher na eh. Kasi yung mga panggawas. Sa'yo kayo pangisna. Maramong kape guys. Kung kaya ito konton. Kamos Mimi sing kanon. Nah, ada kung kaya konton din na tumawa. Gamay ra man na. Ang dagang kayo. Tukong kaya na kanon. Di na ako mahurot. Kape. Dagang Salamat sa inyong tanan guys. Nandito lang video ko guys. Bye bye. Thank you so much. Sana hindi may skip ang aming ads. Ay, usab mi. Bye sa tanan. Bye bye. Love you all. God bless to all. wala pa man din na